dito. Ay, dara. Naray signal. Hello, ma. Oh. Man ako bayad sa kuryente ug sa kuan tubig. Oh. Ayay. Kawat ni motora ron. Oh, nabayaran na ako ang tubig ug ang kuan kanang kuryente. Oh. Oh, padulong ako di pa uli. Oh. Oh, sige, sige ma. Dumadto na ko. Hala, asa akong motor? Dili naman to na ako giparking. Hala. Ahak di ani oy, asa to akong motor oy. Nawa ko pulisan ni bi. Hello. Oh, kinsa man eh? Si Joby di ay ni sir. Oh, unsay problema? Di ako karon sa Kantabugon sir ba? Yang ako ang motor kay gikawat man. Pwede ko nimo anhion sir? O sige sige, on the way. Sus, kaswerte ba? Makabal-habal na dito ano eh. Boss, habal-habal ni. O boss, sakay ka? Oh boss, masakay ko. Asam ka boss? Padatnan ra boss. O sige boss, pakiyo ra ako boss. Pila may pangayo nimo boss? Aw, 250 lang boss kay lubak-lubak na ba tong daan dito boss? Oh sige, way bili na. O sige, sakay na. Boss, plite daan boss. Ah, kuyawagon mo ay balaol ron. Kuyawagon nimo. O anak gyud na boss kay pangwartam ni ko agod. Oh sige. Karon lagi ni buangan ni. Wag gyud mabili ni ron. Madro. Oh, 100 naman lagi na eh. Ang 150 ato lang sa atong naugan kay may plat unya ni. O sige, maong ka na. Diri lang ko boss. Wala pa man ta maabot boss. Tulis ni. Ambi ni motor. Naog ko. Unya ka naog. Naog.
Buwan ni Minmit, abi na. Boss na rin ko pamilya, boss. Buwan na. Ops, ang kwarta na kong gihatag nimo, ang bitaw. Ang bitaw. Na, boss. Tanan mong kwarta, og cellphone ambe. Ambe. Na, una ron. Bukoy kwarta diri, boss. Awag na, oh. Og cellphone po, boss. Wala ko cellphone, boss. Gwapo mo kay Sina, kana Sina mo buwan na, ambe na, buwan na. Ambe ni. Ayaw lang, boss. Bukoy sa ina atos mo, boss. Muli ko. More ni usap. Oh, di ni mo buon. Aw, karon na ko to, bukan di ko. Be. Grabe sa nina lang gani, ginuton pa. Usa. Oh. Nina lang gani, ginuton pa. Lamyan na. Kana sa purol, buwan na. Kana purol mo, buwan na. Buwan na, purol, buwa. Na buang na. Kung sa ako sumuha uli na mo, gubot tanan. Sus. Gadi malas. Buwan na, ay dagang sig istorya, buwan na. Oh, kumo man gani. La sige. Grabe, ginuton pa ang puron. Oh. Ay kung igna pilon nimong boxer of grape nako. Kaya tagaan di kag chance karon. Kana na mo chilas ambe na. Aw, ana ba? Sus, pwede rin jud kayo. Oh. O sige, pwede na ka muli. Niya kay paglingin ko na ako sir kay pag man tawag sa akong mama kay wala naman ako ang motor. Mao ba ma'am? Unsa may unit ato imong motor? Mia Fino to sir. Kuan to sir basta Yamaha. Saman, ipa-blatter tani. Sige sir kay mauli para ko sa mga sir ya gabiin na ba? Oh, sige. Kaya manawag ra ko patrol. Hala. Ako nga man yung motor sir. Kaning gadong sir ba? Haman. Kanang puwa? Oh sir. Mao na sir. Para ha sir. Para ha sir. Kang kinsa ning motor? Sa akong igagaw, sir. Unsa igagaw? Nakaklaro ana oh. Ako man ang motor. Sure mo mo, sa ako man igagaw. Hay igagaw god, kanaog diha. Hala po sir. Nog. Amay na pusil mo. Buang helmet. Ikaw din nagkawat sa akong motor ha? Kailangan kong gawin upang malaman. Ano may pangalan mo? 3 action. Na, makuna ron.